Mayroong gabi ka na to mga kaisunan. Sa dili pa usap ako magasugod sa mong pulong sa itong labaw mga kagagaw. Akong ikayukbo ang akong material na ito kaniya. Kang senior Ison Nazareno, o mayong gabi ka ni mo amahan. Gabalaan. O mayong gabi usap. Kang Lulu Arjano. Mayong gabi kang Lulu Sip. Usap. Senior sa Miligir Arkanghel ng gabi. O mayong gabi usap. Kang Senior Daguni. Mayong gabi Senior. O mayong gabi ni Senior Ison Nazareno. Mitchell Gaspar Baltasar. Papa Uri Mateo Pamanin. O mayong gabi. O gingon sa bakong gayog po ang akong material. Samahan sa nasod. Nga mao si Papa Dr. Jose Rizal. O mayong gabi kanimo. Senior o gingon sa Divine Masterpiece Spirit. Mayong gabi. O mayong gabi usab ni Ricardo Carpio. Mayong gabi kanimo tayo. O gingon usab akong gayukbo akong material sa atong inahan nga mao si Mami Harapi. Mayong gabi ini. O akong usab gayukbo ang akong material sa atong sale minister nga mao si Ricardo Carto, Pilipino Narciso Nabia. Uban sa iyang katimbang nga mao si Mama Santa Barbara. O gingon usab ang akong gayukbo ang akong material sa mga sale sa Jerusalem o sa Katipunero. Mayong gabi kanyo, Senyor. O gingon usab sa mga kaadapan, kaministruhan, o sa atong inahan nga mao si Leticia Magbanwa. Mayong gabi kanyo. O katimbang ni Senyor sa Miligir Arkanghel nga mao si Marcelita Alonso. Mayong gabi. O sa mga pastorang ministra, ang gabi kay si President. May gabi usab sa atong iksa o sa mga kabataan o kanatong tanan o may gabi. Mga igsoon, dalaygon kayo ang mga pulong atong nadungog karong gabi una. Mao karaw ang naadlaw sa kakaitan sa atong amahan nga magtutudlo nga siya gisakit o gisangat sa balabag ug siya nagantos mga igsoon. Busa mga igsoon, mao kana adunay mga balaod, ang balaod atong isgutan. Ang balaod mao igahatag og kural nga kita dili masimang niini mga kaibigan. Kung wala ang balaod, dili mahatulin ang tao mga igsoon kay tungod magpatuyang ngadto sa mga sayop mga buhat. Sa mga sayop nga pinulungan sa paglabay sa pag-itsa ngadto sa mga kaigsuonan nga dili ang may gusto nga igasabwa ngadto kanila kay kita mahimong nga pahiningila sa atong mga busa mga igsoon, dili na ko usab matuyo. Bisag kini akong material, igsoon nga usa ka maluluyahon. Apan tungod sa pagpangayo o kabastog o kapiskay ngadto sa labaw nga makalugahon nga akong makapadayon sa pagbalaan. Nga ako ngayon hatagag kalagsik matuod o tinuod matuod ka ng mga kaigsunan kaniya ako nakita ni apan ang akong material igsoon iwang gayon apan tungod sa akong pagsalig sa atong labaw ng magagahon kasi lamang sa tanang problema tungod sa manggaling ibalaan ngadto kaniya aron kita magandaanan sa maong gihambing natong mga problema mga igsoon. Busa mga igsoon, kita mga igsoon,
Kung ang pagtuman sa kasuguan sa atong labaw nga magkagagahom, aniya kita nagihiusa. Nganon aniya man kita sa balong-balong sa atong labaw nga magkagagahom. Haron madungog ang pulong sa atong amahan nga langitnon. Nga aniya niining dapita mga kaigsuonan. Ang uban atong igsoon bisang layong dapit, apan niani sila ug sila gadasig kanato mga kaigsuonan. Haron usab nga sila madasigon nga makita ang iyang mga kailang kaigsuonan. Bisang magtinuod mga layong dapit ang ilang gigikanan mga igsoon. Dalaygon kayo mga kaigsuonan sa iyong pagdasig alang kay kanamo. Pagdasig ninyo nga kami usab madasigon. Nga kamo ania o nakikuban niining adlaw sa pagbalaan, sa pag-antos, sa paglutos, o sa pagluhid. Nagluiban ang atong magtutudlo. Wala na dakulang alay ka kinato kay ana-ana gitudlo sa atong matutudlo mga igsoon. Ang pagbalaan aniya na kanato o ang pamalaod aniya na kanato. Gusto ka nga ipamulong sa atong silbi. Mga igsoon. Kung dili na tunay pagabuhaton, useless ang tanan mga kaigsuonan. Apan kung ang balaod o pagbalaan, kung mao atong bagasundon, dakong puntos ngadto sa atong labaw nga makagagahom mga kaigsuonan. Dalaygon. Mao kana mga igsoon. Wala sa ako mag-ingon kaninyo nga ako napatuto kundi nagsubay lang usab ako sa pamalawag sa atong magtutudlo. Busa mga igsoon, ang amahan dili gusto nga kita mahisimang ngadto sa kalautan. Mao kana mga igsoon nga adunay balaod nga gipadadala alang kay kanato. Kay basin badi ay kung adunay mga tentasyon ug nga muganay alang kay kanato, adunay balaod natong mahinungkuman. Uban ang espiritu nga gipagkunsad alang kay kanato mga kaigsuonan. Busa mga igsoon, dili nako kalikayan mga kaigsuonan. Bisan nako niini mga igsoon sa pagtanaw sa mata sa tao nga ako usa ka buling apan sa mata sa Dios mga kaigsuonan. Dalaygon. Basin pa diay ako. Wala ako mga igsoon ngayon. Busa mga kaigsuonan. Ang gikinhanglan sa atong amahan nga magkagagahom ang pagsinabtangay, paghigugmaay. Kay nga amahan mahigugmaon man ngadto sa iyang mga anak. Busa kita usab mga kaigsuonan. Aghok sa pagbalaan ug aghok sa matag usa mga igsoon. Kay haron kita mahiusa sa pagsaknit o paglalim sa atong magtutudlo ngadto sa iyang ginharian mga igsoon. Nga walay makabilin mga kaigsoon. Busa mga igsoon, ang kaluwasan maoy ato ang gisunod mga igsoon. Kay base niya pagyabot sa panahon tumulahi na ang tanan. Kung atong ikumparal sa material mga igsoon, ibutang nato sa kahoy. Kung ang kahoy mao kato ang taong dautan, ang kahoy gigasugnod ngadto sa hudno. Nagkanam og kaupos sa inyong makita, di ba abo mga igsoon. Ang abuhan ay pagbalik. Mintras nga aduna pay panahon nga dili kita mahisama sa kahoy mga kaigsoon. Mao kana mga igsoon, magbalaan ta, maghiusa ta. Adlawng balaan, moadto tag templo haron maminaw sa ato ang pulong sa atong labaw nga magkagagam. Mao kana mga igsoon ug dalaygon ning kagabion alang kay kanatong tanan ug maayong gabi.